Hello. Padang May Igsoon. hapon, Doktor. May hapon sa. Doktor, akong Pangutana, Doktor ba? Okay. Namang nag-share sa kuha about kanang second resurrection. Itong pagbanaw about second coming, Doktor. About second coming. Go. Kanang about sa katong unang pagbanaw, ikaduhang pagbanaw, Pastor ba? Oo, niya. Kanang ako ang libugan, Pastor, kay ang Diyos gugma, manggod niya. Ang Ginoo na daw ang musilot Okay. So, sa mga tao nga mga kasala ka niya. Murag sa ko ang una-una, Pastor, lamang go'y second chance, may pwede ba siya akong kasaylo pa? okay, tinod na. Okay, mutabag na ko. Okay. Ang second chance igsoon, mintras buhi pa ka. Mumitaw nga ang tao sa dihang maminsahian, mapatilinghog ta. Kaya ang second chance, bisang pag third chances, fourth, fifth, sixth, bisang pag usa ka gatos, pwede yapon. Basta buhi pa ka. Pero mamatay na gani ka igsoon, lahi na nga istorya. Aton tanahon. Roma Kapitulo 7. Adunay giingon ang balaang kasulatan dinhi. Roma Kapitulo 7, versikulo 1 og 2 nagingon. Wala ba kamo mahibalo, mga igsoon, kay ang ginasultihan ko karon mauman ang mga nahibalog unsay kasuguan, nga ang kasuguan makabuot sa tao sa panahon lamang nga buhi pa siya. So ang kasuguan makabuot sa tao samtang buhi pa siya. Kung nangawat ka, ignon ka sa kasuguan, di ka mangawat. Kung nagpatay ka, ang kasuguan dili ka, di ka mangpatay. Pero kung patay na ka, unsa may mabuhaton? Wala na makaibuluhaton. Okay? Mamagani, gi-encourage ta, dinis sa balaang kasulatan, nga gisulat dinis Ecclesiastes, Kapitulo 9, atong tanahon. Ang tambag sa Ecclesiastes 9, versikulo 10, ingon siya, bisan unsa nga hikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata ka na, uban ang imong kusog, kay dito sa Siyol, diin ikaw muadto, walay buluhaton, ni lalang, ni kahibalo, ni kaalam. So sa ato pa, ang pagbinuotan, ang pag-usab, ang pagdawat ni Kristo, sa buhi pa ka. Okay? Kaya nga naman, kung patay na ka, judgment na ang musunod niya ng panahon na. Mamagani, sa maugyapon nga libro sa Ecclesiastes 12, versikulo 13, nagingon siya, kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios, og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Mubantay tag sugo, mintras buhi pa kita, kay kung patay na ta, nagpaabot na ta sa paghukom. Nagpaabot na ta sa pagbalik ni Jesus Christ. Remember, sa pagbalik ni Jesus Christ, duha ka klase ang tao. Juan Kapitulo 5, versikulo 28 o 29. Mauni ang giingon sa balaang kasulatan. Basahon ako. 5, 28 o 29. Matupan niya diri. Ayaw ko mo kahibulong ni ini, kay ang takna nagsingabot na, nga ang tanan nga anaas sa mga lubong, managpakabati sa iyang tingog, og ang mga nanagbuhat og maayo, managpanggula nga binanhaw ngadtos kinabuhi, og ang nanagbuhat og mangilad, managpanggula nga binanhaw ngadtos pagkahinukman sa silot. So, duha ka klase. Ang nagbuhat og matarong, banahon, ngadtos kinabuhi, nagbuhat og dautan, banahon, ngadtos kalaglagan. Pero niining duha, nga pagkabanhaw, lahi ni siya, kay nganuman, matod sa Biblia, una ang katong mabanhaw ang tao nga mga matarong. Mao man gani din sa Biblia, nagingon din sa versikulo 5, o bahin sa Pinadayag 20. O bahin sa uban pa sa mga nangamatay, kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang 1,000 ka tuig. Kini mao ang nahunang pagkabanhaw. So, bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw sa mga taong ingon niini ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot nila. So, ang unang pagkabanhaw, mahitabo na igsuon sa pagbalik ni Kristo. Unang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 16. Okay? So, ang ikaduha nga kamatayon igsuon, mahitabo na didto human sa 1,000 ka tuig, mauning giingon sa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 5 o versikulo 6. Wala pigson kung nakay pangutana.